Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC mamo sa kamong pagdapiton sa pagpamati sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi may paghatod sa tawo ngadto sa kalwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustagtag sa inyo kamang lingkuranan aron sa ingon ni ana plastar ang inyong pagpaminaw ni higyo na karon sa pagtuon nato sa magamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kun may mga basahon man nga mga referensya nga mapagbasahon kan dali ron sa bakon ng Biblia. O ako magapanghinaot ng panalangin ni Master kanunay unta niyang ipaabot sa tagtagsan niyo ka mga kaugalingon ug imong sab sa tagsa-tagsan ninyo ka mga hunahuna atagan kamo niya sa kapiskay sa inyo panglawas labaw tanas pagamadasigon sa inyo panghunahuna aron sa inyo na hapsay pod ang inyong pagpamati pagtimbang-timbang ninyo makamaturan nga among igapaabot diha kaninyo. Naminaw man sa radyo ug naglantaw man sa Facebook ug sa YouTube among ginapangumusta o kini nga programa mabati sa nagkalinlain nga mga radio station, 25 ka mga radio station o diri sa Villanueva sa Power Radio magsugod kita alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa gabi o sa Waikurat Radio FM Balingasag bati usab alas 8 alas 9 sa gabi o sa Radio Ultra magsugod kana sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon o sa Teleradio RPM mabati usab magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa sa Kapon. O dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area kaingon ko na dunay 25 ka mga radio station. Dili nato kana isgutan tungod kay daghan man o importante ang oras nato. O nining higaw na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuunan kini usab si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagton sa komutoran aron among ihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kumusta usab ka mga kaigalaan o kaigsuunan? Kana inyong alaga sa kanginan, Brother Lloyd Badera, isa makiguban kaninyo niinintak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran. Karon og paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsuunan kinusab si Brother Romira Makamus. Katambayayong usab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon paila pa ang usabakan ministro. Kumusta ka ninyo magalaan mga igsunan kinyo alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban ng takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa team. Nining higayon na karon ginapasalamatan sa nato ang mga nagsupport kanunay sa programa diri sa Power Radio tungod kay sa ilang suportar nakapadayon kita sa atong programa o pasalamatan nato sila. O atong ginapangumusta usab ang mga tanang mga kaigsunan o ang mga kauban nga mga ministro Brother Juan Ronilo Mangalos, Trinity Librico ug ingon man Brother Ronald Kanyaman ug ingon man Brother Dib Rizaba ug ingon man usab sa ato Executive Vice President Reverend Charlo Hinyo ug ingon man kang Cesar Patio o Brother Samuel Montemayor ina sa Cebu. O ginapangumusta usab nato ang tanan nga mga kaigsunan ug ang mga bag-ong membro. O ginapangumusta usab nato kung nakalantaw man ang bag-ong nakabig diha dapit sa Kabadbaran. Niadtong mga miaging semana nagpadala og nanawag ang kauban nga ministro Brother Nick Librero og naay iyang gipatambalan flying healing og nidawat sa pagampo. O ginapangumusta nato hinaot nga modaghan pa diha dapit sa Kabadbaran. O sa tanan nga mga og sa natambalan usab diha dapit sa San Fernando Bukidnon di na usab pinagi usab sa pagtambal sa flying healing. Yana og ingon man sa mga kaigsuunan nga naa diha nga matag adlaw gabi alos naghigwaos na nga mosulod sa PBC og nining hugna karon sa pagbalik ubay-ubay na sab ang mga naghulat dito og makikita na sab og nianang mga bahina sasama niadtong pag-adto nato atong Sabado ug Domingo dito sa Cotabato tong Domingo ta nakauli dinhi kauban sa mga kauban kami nga mga nag-adto dito namo nakita ang mga pasyente din duna na gipasan ug duna na poy gidala nga dili makalakaw dili maka dunay diferensya na ang mga pananaw o karon nagpasidaan na daan nga ubay-ubay sila nga tuwa dito naghulat o nanawag na sab sila nga tuwa na sab sa lain na pod nga mga tuwa na poy laing mga pasyente
din didto nasab og sila modawat og matag adlaw og ginguman gabi halos na ay musulod og modawat sa pagtulon ang PBCM. Kana mao ang gika pasidaanan ni Master daan pa sa dekada 90 ug hangtod pagikan sa 80 90 hangtod sa 2000 anyos hangtod nga si Master Milakaw tuig 2004 nagpasidaan na daan nga daghan pa siyang mga tawo nga tawagonon nga tuwa pa sa gawas nga wala pa makauban sa pagpangalaga namo dekada 60 70 80. Busa salamatan namo sab ang tanang mga bag-ong nakabig diya nga sila nasab ang mga gihimong kasangkapan nga pinaagi sa ila nga magpahibalo sulti nga doon na pud sila nga sultihan ug kato nga sultihan nila natabangan na usab bisan naman lang sa pag-ampo din matabangan nila pinaagi sa pagtambal sa mga balatian ug maunay hinungdan ngano nga nagkadaghan ang PBCM diya dapit sa Cotabato. Diha pa lang naguna ug mukanit na din sa tanang dapit din na ay gitiman-an na daan pa nga maoy naigo na sa banghilyo ni Master sa unang panahon nga daghan pa siyang tao nga wala pa moabot din sa PBCM ug karon naghinay-hinay na pag-abot. Busa kumusta kaninyo tanan diha dapit sa Cotabato ug dili lamang sa Cotabato lamang tanan nga nakalantaw nini sa Facebook ug sa YouTube bisag dili maabot nining kakusgon sa Pawi Regio sa Villanueva. Amo kamong ginapangumusta bisan kamo nga nagsudong sa Facebook ug sa YouTube. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, doon na manggoy duha ka matang nga dagko nga mga buluhaton tulo man ni pero dinhi lang ta sa duha ka mga buluhaton nga dagko. Una, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, diya sa Mateo 16:18 gitukod ni ang iyang iglesia. Og sa Kolosas 1:18 ang iglesia ang iyang gitukod gitawag og lawas si Kristo mang ulo ug sa unang Korinto 12:27 ang lawas nga iglesia mao ang mga miyembro sa atong Ginoong Jesucristo. Og sa opisyal nga ngalan ang iglesia ang gitukod Roma 16:16 iglesia ni Kristo. Nganong gitukod niya ang iglesia ni Kristo? Summarize nato ning uban tungod kay daghan ang atong palutson karon. Pinaka-importante nga wala pa mabati sa mga nagsunod sa among programa. Kabahin sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Unsa gyud ka importante ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. May spiritual division ka man ug dili spiritual division kini among ipadayag nining kagabhion karon. Nganong gitukod ni Kristo ang iglesia? Tungod alang nga sa laraw sa Dios nga kayusahan sa tanang mga butang. Makita og dili makita, butang sa langit ug butang sa yuta. Efeso kapitulo 1 bersikulo 9. Din kanang mga butang nga gilaraw sa Dios nga kayusahan diha hiusahon sa atong Ginoong Kristo. Pinagi sa iglesia nga yang gitukod din si Kristo mao pangulo gilhon nga pangulo. Diha sa Deuteronomio 29:29 ang tanang mga butang didto na kang Hiyuba. Pero nahitabo lang nga gitugyan sa amahan didto sa anak Mateo 11:27 ug sa diha nga naa na sa atong Ginoong Kristo ang atong Ginoong Kristo gitugyanan sa amahan sa tanang mga butang aron siya maoy mutudlo na pod sa mga sa iyang mga tinun-an nga iyang tinawag din nasulod sa iglesia. Ingon ni ana ang plastada Mateo 11:28-30. Og ang mga butang gitugyan sa amahan Mateo 28:18 maong kagahom sa langit og sa yuta. Og kanang mga butanga din gitudlo sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Nganong gitudloan sa atong Ginoong Kristo kay dunay dakong buluhaton sa Lucas 9:1-2 kanunay na namo nang gibasa atong previous nga mga wali diri. Gitawag ang 12 ka mga apostoles para pialan sa pagwali aron sugoon sa pagwali o sa pagpanambal. Kanang buluhatona sa pagwali o pagpanambal aron pagkabig sa mga tao nga mahiusa sila mailalom sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo diya sa ikaduhang Korinto 5:11. Og sa pagkabig sa mga apostoles sa diyang nanglakaw sila naay nangakabig pinaagis pagwali bisan pas debate buhat 17:1-4 og duna po'y maminaw mangutana kung unsa katinuod ang gisaysay nila nga mga milagro kasuportahan bas Biblia. Buhat 17:11 og hangtod sa bersikulo 12, nakabig ang naminaw. Doon na po ilang gibuhat nga naglakaw sila. Ang mga apostoles, sama sa gibuhat ni Pedro naglakaw si Pedro. Nakita niya ang sulod sa 8 ka tuig nga paralitiko nag-ihigda sa higdaanan, dili makalakaw, dili kabakod. Ang nahitabo si Inias. 8 ka tuig siyang nag-anto sa iyang balatian. Gitambalan ni Apostol Pedro na ulian. Nakabig ang iyang tibuok panimalay, ang iyang pamilya nakabig. Og ang nahitabo, ang Lida og Saron nga dapit.
nahitabo nga nangakabig kay nakakita, nangakabig sila tungod sa milagro nga nakita. Wali ka man og ingon man nag-uba na, wali og pagpanambal di nagbuhat sila og milagro. Ingon ni ana ang plastada, motoy buluhaton, mo na giingon namo. Dakong duha ka hugna nga among ipadayag karon, dili na nato sugdon dito sa kuwang ang atong oras panahon sa amahan. Kay tuwa po'y dakong buluhaton panahon pas amahan. Dinhi na lang tas nagsunod nga panahon sa anak ug sa dapit sa Espiritu Santo. Sa panahon sa atong Ginoo Kristo dakong buluhaton. Nagtudlo si Kristo iya mga tinun-an unsay gitudlo, siya ray nasayod ug ayang gitudloan iya mga tinun-an. Giunsa nila pagkabig ang mga tao, giunsa pagtambal nila, sila ray nasayod ana. Sa ilang pagwali niadtong panahon na nakabig ug sa pagbuhat nila og mga milagro. Ingon ni ana nga sistema. Dabe kay ngano nga tagaan nato nig pagtagad karon, nganong dinhi lang ta sa panahon ni Kristo ug kini karong panahon na tungod kay kita manggod. Wala ta kasapon. Sa panahon sa mga apostoles, din gitudloan sa atong Ginoo Kristo, bisan pa ang mga lulo sa atong lulo, wala pa kasapon ana sa panahon sa atong Ginoo Kristo. Timan na nato kining atong tuig karon 2022, nagsugod kini sa tuig 1 sa Gregorian calendar, nagsugod kini sa pagkatao sa atong Ginoo Kristo. So pila ka tuig ang nangagi? Pila ka tuig ang nanglabay? So atong mga lulo wala pa kaabot. Wala pa na panahon na di nagtudlo ang atong Ginoo Kristo sa iyang mga apostoles. Nanini man tang panahon na karon busa, ang atong mahimo nung tanato ang gisulat sa Biblia asa kaha ang gitumbok sa Biblia karon nga didto ta ba nga muuban sa dakong buluhaton dinay sibo sa kabubuton sa Dios. Kay kining amahan ug ang anak nagkahiusa man ni, puribahan man namo ni karon ug ang Espiritu Santo nagsabot ni, nagkahiusa man ni. Nya, tanawon ta. Niadtong mga pagkabig sa mga apostoles sa ilang misyon, pagwali o pagpanambal aron makabig ang mga tao diha sa atong Ginoong Kristo. Dunay pagsuportar sa amahan o pagsuportar sa unsa? Sa Espiritu Santo. Painumdum lang, kumo naman ning gamiton, Juan 3:16, kagigugma sa Dios ang tibuok kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kanhi limo laglag uli may kinabuhing dayon. Kumo na nga naa gabasa-basahon. Sa bisan asa man taplion ang Biblia na ana Juan 3:16. Dabi kay sa ilang misyon, nagsupport pod. Magsinuportahanay man ni silang tulo. Magsuportahanay ni. Tanawa gani. Di ba pag abot sa atong Hesus Kristo gipadala ang mga butang nga ditong hiyuba gitugyan na dito ni Kristo ang kagahom sa langit ug sa yuta. Kay si Kristo man mao imutudlo iya mang panahon. Sa panahon po sa atong Hesus Kristo nagsupport pod ang Espiritu Santo. Ay daan na gisulti ni Juan Bautista na. Daan nagisulti ni Juan Bautista unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Macarayo? Atong basahon nakasulat sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16 na ingon, si Juan nitubag kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umulabot nga labi pang gamhanan kay kanako, nga pisan pagani sa igot sa iyang mga sapin, dili ako tako sa paghubad, kaninyo iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Gisgutan na ni Juan Bautista ang Espiritu Santo. Kinsay mo bautismo? Si Kristo. Yun sa niya pagsulti, ang sunod nako nga gamhanan pa kay kanako. Siya ang mubautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Ang gipasabot niya, Espiritu Santo, bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Ang iyang gipasabot nga mo'y padayag ana, mao ang musunod kaniya. Wa may laing musunod niya sa Juan 1:29 Bibliang Katoliko ato man Ginoong Jesucristo. Busa ang atong Ginoong Jesucristo mo'y gipasabot niyang musunod niya. Sa ato pa tuwa sa baba sa atong Ginoong Jesucristo, giunsa niya ang kining bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Karon Brad Jiggy, atong tan-awon, nag-ingon man si Juan Bautista, doon na day bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Pero ang iyang gipasabot, ang atong Ginoo Kristo tungod kay mao imo bautismo, sa ato pa tuan ni sa baba sa atong Ginoo Kristo kung saon niya pagpadayag karon ang bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Basta kining bautismo bautismo ni sa Espiritu Santo ug kalayo. Sa gipadayag sa atong Ginoo Kristo sa dapit sa Espiritu Santo, giunsa sa pagpadayag na sa atong Ginoo Kristo ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinunan. Ato lang bason sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat tinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao ni ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kung si Kristo man ang muhimo sa pagbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, kanang bautismo bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo si Kristo pagyon. Giunsa niya pagbautismo niya matinunan? Magadawat mo gahom sa dihang mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo. Tuwa na. Sa diha nga gibuhat na
Pagtuma na sa gisulti ni Juan Bautista o sa gisulti ni Kristo, nga human na niya gipasidaan nga madawatan na sa iyang mga tinunaan. Ang gahom, human mo kunsad ang Espiritu Santo, giunsa na dayon sa pagpadayag. Ang giingog, gahom nga madawat nila, human mo kunsad ang Espiritu Santo, giunsa na dayon pagsulat sa mga apostolis. Ang gahom nga ilang nadawat, Brad Israel, o giunsa po nila sa pagpadayag na katong giingon, bautismo sa Espiritu Santo kalayo, unsa na nitong kalayo sa ilang pagsulat na, nga ug ang gahom nga nadawatan nila, human mo kunsad ang Espiritu Santo. Ang gahom nga ilang madawat, Brad Makarayo, giingon na sa Biblia nga daw, dila nga kalayo. Niyang puriba itong basahon diri sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 1, lapos tas 4, gingon. Ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagtigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibuok kabalay din didto sila na naglingkod. Ug dihay mipakita nila nga daw dila nga mga kalayong nagtinagsay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug bisugod sila sa pagsulti sa naganlaing pinulungan, sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Tuana, ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo, giingon man ni Kristo, pag mukunsad ang Espiritu Santo, madawatan nila ang gahom. Katudeng bautismo sa Espiritu Santo kalayo, nagpasabot si Apostol si Juan Bautista na ugunsa. Bautismo sa Espiritu Santo o gahom nga madawat. Kanus anatuman, pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Unsa nang bautismo ha? Bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Bautismo sa Espiritu Santo o gahom. Pangutana. Sa diha nga natuman ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo, daw dila nga daw kalayo. Pagmukunsad, gahuman ang madawatan sa mga apostolis. Natuman ang pagkunsad, daw dila nga kalayo. Gahom ang gipasabot. Naaba ang atong Ginoong Kristo ni anang panahon na? Akto sa pag nga nikunsad? Wala. Espiritu Santo busa, trabaho na sa Dios. Dili na trabaho sa tao ang pagbautismo sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Nga naman, nga di na mapangahasan sa tao. Og pangahasan na sa tao, dabi og ikaw mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo, ang question dabi ang resulta og dili ka makapatungha. Kanara. Ha? Basta kay ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo, pagmukunsad. Human mo kunsad, nadawatan na nila. Daw dila nga daw kalayo, gipakasama na ang gahom, og daw dila nga kalayo, gipakasama nagkalayo. Daw be karon kay ang resulta sa mabautismohan, muhimog mga milagro pinaagi sa ilang kamot, ang Dios man maoy mangunay. Daw be karon og ikaw mangunay tao bautismo sa Espiritu Santo kalayo, daw be og dili gamiton o dili mo gahom ang Dios sa kamot sa igibautismohan sa Espiritu Santo kalayo. Diha na ang resulta. Unsay prueba ni ana be Brad Rome nga sa diha nga nabautismohan sila og nakunsaran sa Espiritu Santo og nakadawat sa gahom, daw dila nga daw kalayo. Ang gahom nga ilang nadawatan, nibuhat na dayon sila og mga milagro. Unsay prueba niya na? Pinaagi sa Dios nga naglihok, pinaagi sa ilang kamot. Ato lang basahon ng prueba din Brad Makarayo sa nakasulat sa Buhat sa iyang Kapitulo 5, versikulo 12. O pinaagi sa kamot sa mga apostolis, daghan ang mga ilahanan ug mga kahilbulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawan og silang tanan dito magtiguman sa portiko ni Salmon. Tuwa na, ang Dios naghimog dagkong mga milagro, pinaagis kamot sa mga apostolis. Kung atong lantaon ba, sila nga na kunsaran sa Espiritu Santo, dili na pwede ang kunang-kunon, maglitok lang tang nagkalain-laing pinulungan, o niya paglitok sa nagkalain-laing pinulungan, daw be nagyaw-yaw ka, wagani kakasabot sa imong giyaw-yaw. Hastang imong gisultian, wagani kasabot. Dabi og paninglan ka karon sa imo bang kamot na idayag ba ang mga milagro sa Dios nga gibuhat? Dabi og kutob ka sa yaw diha. Dabi og walay, ha? Wala ning naa sa buhat 5:12. Na diha nanda kong problema. Mo nang dili gina mapanghasan sa tao. Trabaho na sa Dios. Mao bitaw nga ang pagbuhat og mga milagro. Mo bitaw ni ingon ta nga bisan pa ang atong Ginoong Kristo nangunay sa pagtudlo sa iyang mga tinun-an, kung ang Amahan nagsuportar dito sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagtudlo ngadto sa iyang mga tinun-an nga gitudloan, ang Espiritu Santo sab nagsuportar pod sa paghatag og gahom ngadto sa iyang mga tinun-an tungod sa ilang buluhaton nga magwali, manambal aron makabig ang mga tao didto mga lagad sa atong Ginoong Kristo. Tanawa ang tulo suportar, di ba? Nagsabot ang tulo. Nagsabot ang tulo. Nianang bahina.
ug bisan pas mga milagro nga ilang gibuhat. Mabasa diya sa Hebrehanon 2 bersikulo 4 nga pinaagi sa nga ang Dios nagsaksi, pinaagi sa mga ilhanan ug mga katingalahan sa nagkalinlaing mga milagro nga pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo nga gipanghatag o gyapud-apod sa iyang magustuhan. Na, Espiritu Santo mao'y nag-apod-apod ana aron makabuhat sila katingalahan og mga milagro. Ingon ni ana ang pagsuportar sa Espiritu Santo didto pa sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana, nasayod mi ni anang tanan tungod kay gilatid na sa Biblia. Gilatid na sa Biblia. Mao nang naa mabasa ni gawas desbaba ni Pablo sa unang Korinto 2:4-5. Ang iyang pagwali dili pinaagis makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang kun dili inubanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Aron ang pagtuo sa tao. Kung nagsunod ka sa atong Ginoong Kristo o nahiusa ka diha ni Kristo, ang imong pagtuo dili lang napasukan sa pagwali kun dili pinaagi sa pagpadayag sa gahom. Nga ang Dios nga Espiritu Santo naguban aron nga ang tao makaabig lamang diya aron mga lagad sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang mga milagro nga gibuhat sa mga apostoles, sila nga nagbuhat ana mabasa nga sila puno sa Espiritu Santo. Panalitan ni Apostol Pablo, mabasa sa nakasulat sa buhat 19 bersikulo 11-12 nga giingon ang Dios naghimog dagko mga milagro pinagis kamot ni Pablo. Nga bisan pagani ang mga masakiton, di panagdadaan lang sa tapis nga nadapat sa lawas Pablo, naayo sila. Pagbasahon po nimo ang buhat 19 ug 10, si Pablo napuno sa Espiritu Santo. Una, saon man na ron. Kay ni kung sad nila, idawatan ang bautismo sa Espiritu Santo nga maong gahom. Pag abot na karon dito, napuno sa Espiritu Santo. Puno po sila sa pagbuhat sa milagro. Mo nang dili na maawat-awat ni bisan kinsa. Ingon ni gawas lamang ni adtong sa ang mga apostoles, sila gitahasan og naa piyal kanila kanang buluhatuna. Munang lisod awaton ang panahon sa mga apostoles sa ilang panahon. Busa ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Og ni adtong panahon na luyo ni anang tanan nga sa pagbuhat nilang milagro ang Dios nagsuportar. Aron kapalawman pa ang dakong buluhaton sa mga apostoles. Ug didto ang Espiritu Santo naguban sa ilang misyon. Og ang amahan nag-uban og ang anak na ilalom sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo kay kadto panahon sa pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero luyo sa ilang mga kaayuhan nga nahimo, ang Dios mo'y nag-uban. Daghang ni question, daghang nagpaaron-aron, di mo dawat ug manampong sa kamatuoran nga nakita nila ang mga milagro nga gibuhat sa Dios pinagis kamot sa mga apostoles. Bisan pas kaayuhan, wa naman lang lantawa nila ang kaayuhan nga nahimo sa mga apostoles pinaagi sa milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi sa ilang kamot. Ang uban ni questionon pa bisan pa og nakita ng kamatuoran nga bisan ang bakol nakalakaw na questionon kung sa unsang paagi giayo nilang masakiton. Pabor ko ang Biblia akong basahon. Ang nakasulat sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12 ang akong pagabasahon. Ug samtang na nagsulti pa sila sa katawhan, nanungha kanila ang mga saserdote ug ang kapitan sa templo ug ang mga Saduceo nga gisamukan tungod sa ilang pagpanudlo sa katawhan ug sa ilang pagmantala nga diha kang Hesus nakita ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Ug sila ilang gidakop o gibanlod sa bilangguan hangtod sa pagkasunod nga adlaw kay nagkagabii naman kadto. Apan na nagpanuo ang daghan sa mga nakadungog sa pulong. Tanawa ang pinaa sa misyon sa mga apostoles. Sa ilang pagsulti ang nakadungog, nangakabig. Ug ang gidaghanon sa mga lalaki mikabat na sa mga 5,000. Tiaw mo na. Nga nakabig, katong nakadungog lang, nakabig hurot. Pag human ana, ang nakabig, mga 5,000 ka mga tao. Giingon, og sa pagkasunod nga adlaw, gihimo didto sa Jerusalem ang panagtigom sa ilang mga punuan og sa mga ansyano og sa mga eskriba uban kang Anas nga labang saserdote og kang Caifás og kang Juan og kang Alejandro og kang Juan og sa tanang mga sakop sa banay sa labang saserdote og ang mga apostoles ilang gipatubang kanila ug gipangutana pinaagi ba sa unsang ngalan o sa unsang gahom o sa unsang ngalan gihimo ninyo kini duha ang pangutana unsa bang gahuma inyong gigamit unsa bang ngalana inyong gigamit? Amo nay pangutana, duha ka pangutana. Giingon dayon, unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo, tanawa.
Bunga nga ang Espiritu Santo maoy nakapapuno sa mga apostoles, munang silang puno sa mga milagro ug sa kagahom nga ilang gibuhat niadtong panahona. Giingon, og si Pedro nga puno sa Espiritu Santo mitubag kanila mga punuan sa katawhan ug mga ansyano. Kung ugaling usisahon man kami karon mahitungod sa kaayuhan nga nahimo ngadto sa mga bakol. Ang nga nahimo sa usa ka bakol. Sa unsang paagi naayo kining tawhana, kinahanglan may baluan ninyong tanan ug sa tanang mga katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa cross, nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan, kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod apan nga nahimo hinung uluhan sa pamag-ang ug walay kaluwasan. Pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa tanang mga tawo nga pinaagi niini mga luwas kita. Pangutana, si Kristo nga gilutos nahimong uluhang bato sa pamag-ang, nganong gipasupot na ni Apostol Pedro dunalay tumong para ihatag ang kalainan. Kung gigamit Manila ang kagahom ug ang ngalan ni Kristo aron makalakaw ang bakol, aron matambalan nila ang mga balatianon sa unang panahon, ila pong gisukip ang bato sa pamag-ang. Diin si Kristo nahimong uluhang bato sa pamag-ang. Nanay ngalan ni Kristo ha? Gigamit si ngalan ni Kristo sa pagpalakaw sa bakol, uban sa gahom sa Espiritu Santo o gahom sa Dios nga diha naguban kanila. Nahimong uluhang bato sa pamag-ang si Kristo. Ang uluhang bato sa pamag-ang ngam naaangala ni Kristo, Hesus Kristo, mao'y gigamit sa pagpalakaw sa usa ka bakol. Karon, question. Brad Jiggy, atong tanahon. Sa pag-ayaw nila ni ining bakol, ni Apostol Pedro, si Pedro puno sa Espiritu Santo. Kung napalakaw man ang bakol, bisan ang ngalan ni Kristo gigamit, pero pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga diha ni Pedro, napuno si Pedro sa gahom sa Espiritu Santo, napalakaw ang bakol, ginamit ang ngalan sa atong Ginoong Kristo uban sa gahom sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ang prueba niya na, Brad Makarayo, ato lang basahon sa mga buhat, Kapitulo 3, versikulo 1, paingon sa 9. Ug unya si Pedro ug si Juan nagkuyog sa pagsaka sa templo sa takna, sa pagampo nga mao ang ikatulong takna sa hapon. Ug didto'y gidala nga usa ka lalaki nga bakol sukad pa sa iyang pagkahimugso nga sa adlaw-adlaw didto igabutang sa pultahan sa templo nga gihinganlan pultahang matahom. Aron sa panglimos kanila nga nagpanulod sa templo. Ug sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nagpaingon sa sulod sa templo, siya nangayo kanila limos ug si Pedro kinuyugan ni Juan bitutok ug miingon kaniya. Tan-aw kanamo ug siyam naminaw kanila nagpaabot nga adunay iyang madawat gikan kanila. Apan si Pedro miingon kaniya, ako walay salapi o bulawan. Apan sa ania kanako hatagan ko ikaw sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon paglakaw. Ug iyang gikuptan siya sa tuong kamot ug gialsa ug diha-diha nabaskog ang iyang mga tiil ug mga buol-buol ug sa pag-ugpo pa niya siya nakatindog ug nakalakaw ug kuyog kanila siya misulod sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdayeg sa Dios. Ug ang tanang tawo nakakita kaniya nga naglakaw na ug nagdayeg sa Dios ug ilang gihinganlan ilhan nga siya mao ang tawo nga maglingkuran sa pultahang matahom sa templo aron sa panglimos ug sila giabot og kahibulong ug kahitingala nga sa nahitabo kaniya. Pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, gihatag ni Apostol Pedro, nakalakaw ang bakol. Gikuptan, doon na day pagtambal nila nga kuputra. Human sa ngalan sa atong Ginoong Kristo gigamit, uban sa gahom sa Espiritu Santo nga diha naglihok nila. Nakuptan lang ang bakol, nakalakaw. Ingon niya na, ang plastada nga nakasulat, pero gi-question. Ang mga nakalantaw nga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo nga dili gyud gigahin aron makapangalagad ka sa pagpangalagad nga uyon sa kabubuton sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Wala. Gilingiw ang ilang mga dalonggan. Ug niya ang mga panahon na ni question. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ngalan sa atong Ginoong Kristo gigamit, gitudloan sila sa atong Ginoong Kristo anaon kung unsa may pagtudlo, kung matod pa niya nga hatagan ko ikaw sa ngalan sa Ginoong Kristo ug gikuptan niya ang bakol paghuman paglakaw o pagkuan pagkupot niya naayo kun unsa man ang naa sa ilang kamot ug unsa man ang ilang gigamit sila ray nasayod ana. Yan ang mga panahona sa atong nabasa sa Biblia. Basta
kadtong mga milagro nga gibuhat nila naa ang Espiritu Santo nga nag-uban. Daan pas mga apostoles nag-uban, naglihok na ang Espiritu Santo. Nagpakita na siya sa gahom dito din. Mauna ang gigamit nila sa pagpanambal sa unang panahon. Uban sa gahom sa atong Jesucristo ug sa Amahan nga nahiusa din kanang kagahuma. Kung unsa man ang gigamit nila sa pagtambal, kung ang kamot man nila makaayo sa balatian ug ang ngalan sa atong Jesucristo pahinumdum lang, bisan pagani ang magtutudlo nila nga atong Jesucristo dihay panahon nga sa iyang pagpanambal gigamit po niya ang iyang kamot ra, gihikap ra ang balatianon, naulian ang gihilantan. Diya po'y pagtambal niya nga gigamit niya ang pulong. Unsay pruiba niya na atong pruibahan sa Biblia, Brad Israel? Niya, Brad Makarayo, atong basahon diri sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 14, lapos sa 17, gingon, ug sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Ug hikap niya ang kamot nini. Ug siya nahuwasan sa hilanat ug mibangon ug mialagad kaniya. Pause ka diot. Di ba ang gibuhat ni Kristo sa pagtambal gihikap ra? Kamot ra gigamit ha? Gihuwasan sa hilanat na ayo ni bakod mialagad ang ugangan ni Pedro. Muna sistema sa pagtambal. Usa nga gibuhat sa atong Jesucristo na saksihan nas kadaghanan. Muna magtutudloa sa mga apostoles ha? Munang ang tinudloan po, gikoptan, pinagis kamot niya ang bakol, nakalakaw. The same sa iyang magtutudlo, nga mao ang atong Jesucristo. Duwe style ni Kristo nga pagtambal kamot ra gihikap, nawasan ni bakod. Karon, pangitaon ta na nga sa pagtambal ni Kristo tuloy-tuloy sa pagbasa aron nga makita nato og doon na ba diha gyud nga doon na po'y pulong gigamit ni Kristo dili na pud paghikap. Nagamit si Jesucristo og pulong. Sige padayon. Niya sa 16 gingon og sa pagkasawumsum na ilang gipanagdala ngadto kaniya ang daghang gingyawaan ug pinaagi sa usa ka pulong. Iyang gipagula ang mga espiritu gikan kanila og giayo ang tanang mga masakiton. Kini tuman sa gisulti sa propeta nga sa Isayas nga nagingon, gikuha niya ang atong kaluyahon ug gipas-an niya ang atong mga sakit. Tuwa na. Unsay nabasa sa Biblia? Giingon nga pinaagis usa ka pulong gipang-ayo niya ang tanang mga balatianon. Dunay gipangsudlan sa daotang espiritu, nagkalain-lain mga balatian. Usa ra ka pulong gigamit. Katong pulong gigamit ni Kristo motoy round. Usa ka pulong makatambal nas nagkalain-laing balatian. Kung unsa na nga pulong round, si Kristo ra ginasayod ana. Di gyud sila magsaba. Manay giingon sa nakasulat sa Mateo 4 bersikulo 11, wala kini itugot kanila apan kaninyo gitugot ang pagkasayod sa gingharian sa langit nga gingharian sa langit unang Korinto 4:20 gahom sa Dios. Og naa sa Marcos 4:11 nga naa nga nakasulat sa balaang kasulatan sa Mateo 13:11 ug sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 11 nga naa diha nga sa mga outsider ang tanan ipaagig sa bingay, ang nasayod lang katulang iyang mga tinunan. Sila lay nasayod. Muna kung unsang pulunga, sila ra ginasayod. Ang magtutudlo nga nagtudlo nila, tanawa gani. Ang atong Jesucristo nagtambal, kung ang mga apostoles tinudloan niya pinaagis kamot nakalakaw ang bakol gihikap lang. Si Kristo pod giwasan ang ugangan ni Pedro gihilantan, ni bakod dialagad niya gihikoptan ras iyang kamot. Doon na po'y pulong gigamit niya. Mao gyapon ang mga apostoles. Doon na nadayon sila'y gilangkob nga mga butang espiritual o mga pulong espiritual. Unsay pruiba na nga nagkupot gyud sila pulong sa nga espiritual o mga butang nga espiritual, Brad Romy. Atong basahon lang din Brad Makarayo kining Biblia nga ang New World Translation, ang bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Sige, basa. Unang Korinto 2:13. Ingon ini ang nasitar na nimo nga sitas. Kining mga butanga atong gisulti usab dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanon kaalam, kun dili pinaagi sa atong gitudlo sa espiritu samtang atong gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Busa, doon na di ay sila'y mga butang gikuptan, espiritual nga butang ug nalangkob po diha ang mga pulong espiritual. O to na. Kung si Kristo nagamit og usa ka pulong, gigamit niya mga apostoles, gilangkob nato ang mga butang espiritual
ug mga pulong espiritual. Mga sa ato pa dili singular. Plural sa ato pa daghan ang mga pulong nga ilang gilangkob sa mga butang nga ilang gikuptan mga espiritual. Usa ra ba ka butang? Mga gyapon gigamit. Plural, dili singular. Kay kung gilangkob nato ang butang, singular. Gilangkob po nato ang mga gilangkob nato ang pulong nga espiritual, singular. Pero kay mga pulong o mga butang espiritual, mga pulong espiritual, daghan. Busa daghan dahil silang mga pulong gikuptan. Sila rin nasayod, ana. Doon ay mga pulong electronic, doon na po yung mga pulong nga dili pod round. Nanara nga sistema. Karon tan-awon ta. Kadtong mga butang espiritual ug mga butang material, ang mga butang espiritual ug mga pulong espiritual, Brad Lloyd, mapruibahan ba gyud nato nga ang Espiritu Santo mo'y naghatag ato daan pas panahon sa mga apostoles atong Ginoong Kristo? Bisan pa kung si Kristo mo'y nagtudlo, Brad Lloyd? Mapruibahan gyud nato, Brad Macarayo. Aniya, pruibahan nato sa nakasulat diri sa ang pulong sa Dios sa unang Korinto kapitulo 3 ay 2 bersikulo 3 3c. Busa ang mga pulong nga among gisulti gikan sa Espiritu Santo ug dili gikan sa kaalam sa tawo. Kipasabot namo nga ang mga pagtulunan nga gikan sa Espiritu ngadto sa mga tao nga nagakaangkon sa Espiritu. Didto ra po nila gipasabot na sa mga tao po nga nangkaangkon sa Espiritu po. Nga moto sa gitudlo sa Espiritu. Og ang mga butang nga gipasabot nila og mga pulong gikan sa Espiritu Santo. O nana. Kung nagkupot sila mga butang gikan sa Espiritu Santo, daan pa sa panahon pa sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo, nagsuportar na ang Espiritu Santo di ana sa ilang dakong buluhaton. Ngano nga amo nang gisubay ang ilang misyon. Gusto lang namo ipaabot sa naminaw niini sa Power Radio niini karong kagabihon. Og sa naglantaw sa Facebook og sa YouTube. Nga katong ilang dakong buluhaton, do na pagid laing buluhaton ug maunang gusto namong ipaabot sa naglantaw sa among programa, ma-Facebook ka man og ma-YouTube. Agay masayran nga do na pagid dakong buluhaton nga dili na didto pa nakapiyal og naas kamot sa mga apostolis kun dili naapay laing dakong buluhaton nga ang Dios mismo na nga Espiritu Santo mao'y mangunay sa pagtudlo aron iyang pangsugoon ang iyahang pangtudloan na sa aron nga maidayag na pod ang mga milagro samas gibuhat sa mga apostolis sa unang panahon. Klaro-klaro na ni. Munay giingon sa nakasulat, asa ang prueba ni anak Bradjige nga ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan nga mikunsad kanila og ilang buluhaton, pati nga lamang to, do na pagay kasunod nga lain na pong buluhaton. Ang prueba niya na Brad Macarayo ato lang basahon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga pati nga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa kato daing Espiritu Santo nga nadawatan nila pati nga lamang deto. Pag ingog pati nga partial ba? Installment. Kato siya kuan ra to siya kanang partial panalitan karon do na kay gipalit unya gidawnan lang nimo og 500 niya ang bayad 1,000. So pagkuha nimo sa butang nga imong gipalit nga nagkasabot mo, so muhatag na po kag lain 500 pesos. Pag human nga mahatag na nimo ang laing 500 pesos, 1,000 man ang kantidad, so pulipid na ang pagbayad nimo. Mao gyapon na kun sila partial lang to nila nga ang ilang buluhaton do na pagid laing pang buluhaton. Mo na gipangita nato nining kagabihion. Asa man na kung ang Espiritu Santo nagsupport didto sa mga apostolis sa ilang buluhaton nga naggahom naglihok ng Espiritu Santo ni ana po'y lain na pong buluhaton diin kining panahon na ang Espiritu Santo si Kristo nagsulti nga ipadala na po ang Espiritu Santo nga ang magpadala mao ang atong Ginoong Kristo ug ang ipadala mao ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Israel? Nga ang prueba na Brad Macarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26 gingon, apan inikabot unya sa manlalaban ang akong ipadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritus kamatuoran magagikan sa amahan, kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Tuan na. Matod pa ni Kristo nga ipadala na niya ang laing manlalaban nga gikan sa amahan. Sa ato pa, si Kristo mo ay nagpadala sa laing manlalaban nga gikan sa amahan.
kinsa maning gipadala sa atong Ginoong Kristo nga gikan sa Amahan. Si Kristo mo'y nagpadala ha, unya gikan sa Amahan, kinsa maning manlalaban nga gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga gipadala niya o gikan kini sa Amahan. Brad Rumi. Ato lang basahon, Brad Makarayo, kining nakasulat sa ang pulong sa Dios nga basahon sa Juan sa iyang kapitulo 14. Versikulo 25 hangtod sa 26. Okay. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo. Samtang kauban ba ko ninyo? Ako apan kung magagi ka na gani ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako, siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanang nga akong giingon kaninyo. Sa busa diha lang takutob giingon sa pagpayag sa nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo di ay maoy gipadala sa Amahan, puli sa atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan. Siya pod ang magtudlo sa tanang mga butang karon dinhi na. Ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan. Munitimanan. Gipadala sa Amahan. Unya, gipadala na sa atong Ginoong Kristo gikan sa Amahan. Puli na sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpadala? Atong Ginoong Kristo. Asa gikan sa Amahan. Puli na sa atong Ginoong Kristo. Karon dinhi na. Nagkasabot ang anak ug ang Amahan nga ang Espiritu Santo nagyoy ipadala aron magtudlo sa tanang mga butang. Siya na'y mangunay ha. Sa pinasugdan sa wala pa'y padala sa ato pang Ginoong Kristo, tuan niya ang tanang mga butang. Siya ay nagtudlo. Nagsupport po ang Amahan, nagsupport po ang Espiritu Santo. Daw ba kay nagsabot naman po nga ang anak o ang Amahan, ipadala na po ang Espiritu Santo. Kay Espiritu Santo na po maoy mangunay sa pagtudlo. Dinhi sa kalibutan, question, kinira. Kadtong mga butang nga gikuptan sa atong Ginoong Kristo. Brad Lloyd, magpabilin ba to sa atong Ginoong Kristo o dili? Kaysa gipadala pa ang atong Ginoong Kristo, siya ay nagtudlo. Dito man ang mga butang sa iyaha. Karon, pag ipadala ng Espiritu Santo kapuli ni Kristo, katong mga butang nga dito kang Kristo, magpabilin ba to niya o dili? Dili na gid, Brad Makarayo, ug ang magakuha na mao ang Espiritu Santo. Ani ang prueba, Brad Makarayo, katong basahon nakasulat sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 lapos ngadto sa 15. Ingon, inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatoltol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingang pagbulutan, hinunua, iyang madungog mao ang iyang igasulti og ang mga butang nga malabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan ng mga ginahuptan sa Amahan kini ako. Mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga niya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga ang Espiritu Santo magkuha na sa tanang mga butang. Mao nang siya na po'y mutudlo. Kay didto na pod ang mga butang nga didto sa atong Ginoong Kristo mao nang kagahom sa langit og sa yuta. Naa na pod ang kagahom og ang mga butang tuan na pod sa Espiritu Santo. Siya na'y mangunay sa pagtudlo. Pahinumdum lang sa didto pagani ang mga butang didto kang Kristo. Nagpakita na siya sa mga pulo nga gihatag niya ngadto sa mga apostoles. Ang Espiritu Santo, unsa na ka, kunaan na sa iyang kamot, naan na sa Espiritu Santo, siya na'y mangunay sa pagtudlo. Maunang giingon sa atong Ginoong Kristo, pasensya na. Tanang mga spiritual division, o sa tanan, nga dili spiritual division. Ang gikahiusahan nga ipadala sa Amahan, o sa anak, nga Espiritu Santo, aron mangunay sa pagtudlo, sa tudloan sa Espiritu Santo, alang sa buluhaton. Ang dili mo dawat, wagid kadawat sa Amahan, o sa anak. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy. Ang prueba niya na Brad Makarayo at alambasan sa Juan kapitulo 13 bersikulo 20. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ang magadawat kang bisan kinsa nga akong igapadala magadawat kanako ug ang mudawat kanako magadawat kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Tuana, ang puntong gikuha bisan kinsang mudawat kang bisan kinsa nga akong igapadala. Mao bitang gigamit na to ang Juan 15:26 nga gipadala ni Kristo ang Espiritu Santo. Pag di ka mo dawat, mo na giingon ni Kristo,
ang magadawat kang bisan kinsa nga akong igapadala, Espiritu Santo, nagadawat kanako. Og ang nagadawat kanako, nagadawat kaniya nga maong nagpadala kanako. Pila ang imong gidawat pag gidawat nimong Espiritu Santo? Gidawat nimo ang Espiritu Santo, nadawat nimo ang anak, nadawat nimo ang Espiritu Santo, ang amahan nga mo'y nagpadala ni Kristo. Tulo. Pag di ka mo dawat, wa madawat ang tulo. Ngano man, nagkasabot ang amahan ug ang anak nga magkahiusa sila bisan pas kagahom dito sa Espiritu Santo, puribahan ta. Basahon ko ang nakasulat sa Biblia, Kristohanong katilingban. Sa Mateo 6, sa footnote giingon no, sa footnote sa kapitulo 6, buot muhatag ang amahan sa iyang balaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusata niya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Tuwa na, nagkahiusa na ang amahan ug ang anak sa pagsuportar sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsa may dangatan sa pagtudlo sa Espiritu Santo sa iyang mga tinudloan, ang kagahom kung didto man nagkahiusa sa kamot sa mga apostoles, mao na po didto ang mahitabo sa mga tinudloan sa Espiritu Santo kana ang atong nabasa sa kasulatan. Nana, mao na ang among gipasabot. Busa, mauna na nganong nagkahiusa sila, nagkahiusa o nagkasabot ang amahan o ang anak o ang Espiritu Santo nga hiusahon nila ang puwersa aron nga matudloan sa Espiritu Santo ang iyang mga alagad. Unsay prueba ni ana Brad Jezreel nga doon nagipagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Niatong basahan Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ang atong basahon nga Biblia, ang pulong sa Dios niingon ni ang atong mabasa. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, diha na sa pag-alagad, nagkahiusa na ang amahan o ang anak, ipadala ang Espiritu Santo. Aron ang Espiritu Santo, didto na ihatag ang mga butang nga gikuptan sa atong Ginoong Kristo. Siya na po'y mutudlo. Daan na siya nga mutudlo mas mga pulong gikan pa sa panahon pas mga apostolis. Na siya nagimangunay ngadto siya mga alagad. Aron ang mga tao diha na magampo, nagkahiusa na sila sa pagpamati nga diha na pod magampo ang mga tao. Katong mga nangalagad diha na sa Espiritu Santo, Judas 1:20, apan kamo mga hinigugma padayon diha sa inyong balaan o yamot nga tinuohan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Ato na diha na magampo sa Espiritu Santo, wala masayop ang bag-ong nang dawat sa pagampo. Do na tay freedom, bala na og unsa man ang pagsabot sa uban, basta sa doktrina sa PBC ang pagampo gipahinungod sa Espiritu Santo. Kanara busa sa tanang nisulod sa PBCM, wala masayop ang mga bag-ong nangakabig o nangamembro. Niana nga sistema. Busa, tanaw og dihang bahina, ngano, nga diha na magampo, tungod, kay kon ang atong Ginoong Hesukristo, ngano nga siya, nagpasidaan ng Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang, o mapahinumdom sa gisulting Kristo, tungod kay sa Mateo 24, versikulo 21, dunay dakong kasakitan ng ingon, wa pa may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kung nagpasidaan man ang atong Ginoong Kristo nga dunay dakong kasakitan, gipadala ang Espiritu Santo aron ang mga tao makapangalagad ka sa Espiritu Santo, aron matudloan ka, pag-abot ana, nailalom ka na sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsa may itudlo ang tinun-an ra sa Espiritu Santo mo'y nasayod ana. Basta ang usang gipanagan-an mao ang dakong kasakitan o gitagan-an na pod. Diha sa nakasulat sa Biblia ug lutsanan ang dakong kasakitan nga ang lutsanan ana ang katurag yung gitagana nga timbre sa Espiritu Santo maoy mahimong lutsanan o kagawasan sa tao ana. Unsay prueba ni ana Brad Rome? Di niya itong basahon Brad Macarayo sa nakasulat sa Episo kapitulo 1 Kapitulo 4 versikulo 30 palihog pagbasa. Ingon niyang pamahayag,
ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimirian kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, nga doon na daay gitagana, nga timbre sa Espiritu Santo para sa adlaw sa pagtubos. Kung gitagan-an man ang tao, kung moabot ang dakong kasakitan sa timbre sa Espiritu Santo para sa adlaw sa pagtubos o sa kaluwasan, sa unsang paagi matimbrihan, Brad Lloyd, ang mga tao, Brad Lloyd, sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan? Pinagi sa Espiritu Santo, Brad Macarayo. Pinagi sa walay. Sa mayong balita sa may tungod sa Espiritu Santo. Ano yung prueba, Brad Macarayo, kung atong basahon nakasulat sa Epeso Kapitulo 1, versikulo 13, nagaingon, pinagi kaniya, kamu usab sa pagkadungog ninyo sa matuon nga pulong sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, o sa nagpanuon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo di ay nga timbre, mao ang giingon nga matimbrihan ka pinaagi sa maayong balita para sa kaluwasan. Kana mo ang prueba. Kung giingon maayong balita alang sa kaluwasan, timbre sa Espiritu Santo. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Israel, ang gipasabot nga giingon sa balaang kasulatan nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo, unsang matangas maayong balita alang sa kaluwasan. Balita ang Espiritu Santo, Brad Macarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12 giingon, og kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo nga nagalagad sila dias mga butang nga karon gipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang ani ini ang manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa walay ka kuulaw, Brad Macarayo, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rome, kita maoy katumanan sa nagwali sa mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo. Busa, kita ang katumanan ni ana, walay ko kaulaw nga pagtudlo ana. Kung doon na may dakong buluhaton nga lain, mao na ni nga ang Espiritu Santo na maoy mangunay sa pagtudlo alang sa dakong buluhaton. Unsa man, buluhaton sa pagwali, ato na ni gini iprangka sa ire. Dakong buluhaton sa pagwali, nga ang giwali, Espiritu Santo nagigiwali. Ang nagwali, mga ministros PBCM o mga misyonarya nga nagsangyaw sa balita sa Espiritu Santo. Kung gitukod man ni Kristo ang iglesia, sa ikaduang hugna na pod, sa dakong buluhaton sa pagwali, ang giwali, Espiritu Santo na, kay siya na may mangunay sa pagtudlo, ang Espiritu Santo na pod. Maod na pod ang mutigom sa iyang mga tao aron sugon na sab sa pagwali sa wali nga Espiritu Santo og kon kami nag-angkon og nikliman nga mao ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo ang pagtulon ang PBCM gitukod ni Master 1967 na restro 1971 sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 og kana nga pagtulunan gitukod ni Master unsa ang buluhaton, ang tumong, una, magsangyaw sa Kristohanong pagtulunan, magwali sa Espiritu Santo, amo nang gipadayag sa ire, o ang labaw sa tanan, mao ang pagtabang sa mga nanginahanglang pagtabang nga medikal o mao ang pagpanambal. Unsay prueba ni ana nga mao nay tumong sa pagtukod ni Master niining pagtulunan na Brajigi. Ato lang basahon ang amended articles of Incorporation and New Bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Ug diri sa page 4 ato makita diri ang mga hulagway sa mga Board of Directors sa pagtulon ang PBCM. Ug sa page 5 atong mabasa diri kung unsay tumong ni Master nganong iyang gitukod ang pagtulon ang PBCM. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence, to relieve or minimize human sufferings, render medical assistance to the needy and the sick. Sa to pa, ang nagpahayag, una nga, ang pangalan sa mong kapunungan mo ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, ang katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mo ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot. Paghupay ug pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Mao na. Gikan sa dekada 60, 70, 80, 90 hangtod karon. Kung dunay uban nga magdahom nga nagkagamay ang PBCM, nasayop mo. Nasayop mo.
Ngano man. Adtong mga miaging mga bulan o na nangabot ang 2 ka bus o ang 1 ka van diha sa San Antonio. Anihan na sa main office nga nangakabig. Pinaagi sa natad sa pagpanambal. Karon na nasab ang laing kaming nasab ni. Kaming nasab ni nga maabot sila na pod nga naa diha baga na pod karon nga nangakabig sa Cotabato, lain na po ng hugna nga moanhi nasab. Pasidaan lang ni daan. Busa diha nato makita na. Diha na. Mao ni nga nianang mga bahina ang Espiritu Santo siya na ang mangunay sa pagtudlo mismo og ang gigamit nga ngalan sa PBCM walay ko kaulaw. Kung pangutan-on mi sa unsa ngalan gihimo namo kana nga nakabig sila, pinaagi sa bag-o ngalan nga nalatid dili na sa bato sa pamag-ang katong mabasa sa Buhat Kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod 12. Sa 11 na ay batos pamag-ang ngalan sa atong Jesucristo gihatag tuad ditos batos pamag-ang. Naa na po'y bag-o ngalan. Di nalatid na dili na sa batos pamag-ang kung dili sa batong puti na gyud mismo. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael. Niya atong basahon Brad Makarayo atong dire sa nagasulat sa Pinadayag Kapitulo 2 bersikulo 17 gingon. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon paghatagan ko sa mana nga tinaguan ug paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nagadawat niini. Busa dunay bag-o ngalan nga nakasulat na pod sa batong puti. Ngano giingog bag-o ngalan? Naa nang amahan Isaiah 64 bersikulo 8 o sa Isaiah 42:8 ang iyang titulo pod Salmo 18:2 bato. Ang amahan man na. Ang atong Jesucristo tuwa na sa Episo 2:20 naa sa Buhat 4:1 hangtod 12 ganyan gipadayag na batos pamag-ang. Ngalan nga tuas batos pamag-ang mao na ang gigamit nila sa pagtambal panahon sa mga apostoles. Karon do na pamanggilaing bato. Tulorang ano ng record sa Biblia Mateo 28:19 Amahan, Anak, Espiritu Santo. Musugot ang sa dili kining batong puti titulo gini sa Espiritu Santo. Kining bag-ong pangalan katumanan gini sa Espiritu Santo nga gikayusahan sa amahan ipadala dinhi sa kalibutan aron maoy mangunay sa pagtudlo sa iyang mga katawhan sa aron magwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Karon pangutana kung unsay gigamit namo ang bag-o ngalan sa way ko kaulaw pagtug-an. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. mo'y katumanan sa bag-o ngalan. Ang titulo bato nga puti. Mao nang giingon nga kung doon na may paglutos o doon na may pagbiay-biay sa uban sa magtutudlo mo na giingon nahimong mao ang katumanan sa batong puti ang ngalan gigamit namo aron maayo ang mga balatianon ug nakabig sila nga nakakita sa milagro saong pagkabig ang wala nakitag milagro samsang paagi pinaagis bag-o ngalan Divine Master Tomas Sr. gigamit namo sa pagtambal. Kung unsay gigamit namo kami ray nasayod sama sa mga apostoles gilangkob nila ang mga butang espiritual sa mga pulong espiritual. Kung gihawiran man sila pinaagis kamot ug naayo sila kami ra po'y nasayod ana. Sama sa gibuhat sa mga apostoles gihawiran ug sama sa gibuhat sa atong Jesucristo ugangan ni Pedro gihawiran sa kamot gihuwasan sa hilanat. Kung naggamit magpulong ang atong Jesucristo siya ray nasayod og kung kami po nagamit pod sa mga pulong si Master ray nasayod og kami nga mga gipangsugo pod nga niya sa PBC. Kanara. Kung pangutan-on mi sa unsa ngalan og nabuhat na sa ngalan nga bag-o Divine Master Tomas Dionio Sr. Sa unsang paaging kagahom siya na mismo ang Espiritu Santo mo'y nangunay. Kay siya na mismo mo'y gisulat sa Biblia gipatik gipasidaan sa mga apostoles nga iwali. Busa dihang bahina ang patik sa Espiritu Santo nagdala og kaluwasan nga ang patik sa Espiritu Santo gisulat niya sa kasing-kasing ug una-una Hebrewhanon kapitulo 10 bersikulo 15-16. Og ang timbre sa Espiritu Santo para nga makalikay ang taos pagdagmal dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Nga ang patik sa Espiritu Santo isulat sa agtang Pinadayag 7:1 ug 3 og sa Pinadayag 9:1 hangtod sa sa kapitulo 9 bersikulo 4 og 3 og 4 nga ang mahiagom sa pagpangdagmal sa yuta ang mga tao lang way timbre sa diocese na agtang busa importante nga naa ang tao na ilalom sa timbre sa Espiritu Santo. Kay pag-abot niya anang dakong pagpangdagmal sa yuta nga mao ang kalaglagan des Isaiah 24:3 kama 6. Mao na ang kalayo nga mosunog dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta.
ug sa makadaghan namong pagtuon sa bugna 11:14. Ang tunglo nga kalayo mao nang ikatulong gubat sa kalibutan. Og ang kusog sa gubat mao na ang gitawag kalayong mulaglag 42:25 sa Isaias. Busa ang tao kinanglan mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo sa mga pulong Efeso 6:17. Job 5:20 magaluwas panahon sa gutom ug gubat. Balibaran man sa tao ang among pagwali, di na kami ang inyong gibalibaran, ang Dios na nga mao'y nagpadala sa Espiritu Santo unang Tesalonica 4:7-8. Diya na. Karon ang pangutana, sa mga tao pong nidawat, ayaw kumpiyansa, nganuman sa tanan, nagbanghilyo si Master sa tanan nga mga PBCM, pahinumdom lang ni. Nag-ingon si Master sa unang panahon, tumanon ang iyang balaod, unang Juan 3:4. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, lahutay ang kinahanglan ni Master. Muna giingon sa Mateo 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Dunay pataban si Master. Ang nagbuhat sa pagkadautan, padayon. Ang nagbuhat sa pagkamatarong, padayon. Pagdili tama ka padayon. Muna giingon sa nakasulat sa Hebrehanon 10, versikulo 25-26. Nga kung kita magpadayon sa pagpakasala, wala na'y nahibilin pang lain nga kapasayloan, nga halad kung dili ang pagpaabot na lang sa hukom, nga makalilisa nga mao ang kalayo. Og sa unang Korinto 3 versikulo 13 giingon nga kanang tagsa-tagsa nato kabinuhatan dadon sa Dios sa paghukom, pinaagi sa kalayo o kanang giingog kalayo mao niya na ang magsulay sa tao sa atong tagsa-tagsa ka mga binuhatan. Diha na ta. Munay giingon ni Master sa makadaghan, way pagbasol nga maguna, way pagmahay nga maguna. Basta ang giingon sa nakasulat sa Mateo kapitulo mabasa 7 nga naas nakasulat sa Biblia kay wa na may oras. Last nga sitas isamarais ko sa nakasulat sa Mateo 7 versikulo 16 hangtod versikulo 20 giingon nga maila ang kahoy pinaagi sa iyang mga bunga. Ang kahoy nga dili magabungag mga maayong bunga pagaputlon og isalibay ngadto sa kalayo. Busa kung kita wa man mubunga sa atong pagkamisyonaryo o pagkamisyonarya, bisa na lang sa bunga sa atong binuhatan nga kita magtarong. Pag dili ta magtarong, kita na ang manubag sa Dios ana og daan na tanasayod sa pasidaan ni Master Daan, kita nga mga PBCM. Busa mga kahigalaan og mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas Jr. Sr. nga unta, sa dili pa moabot ang dakong kalaglagan, ang dakong kasakitan nga magkahiusa na kita sa pagpangalagan diya sa Espiritu Santo sa katumanan Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Sa ngalan na lang sa magtutudlo Divine Master Tomas Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kiniwalagad sa kanginan Evangelista Brother Hermohilis Macarayo gubanang subsang kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Rumira Macamos. Kiniusab si Brother Gisrel Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw yang gabi kanatong tanan.